May babayi ug lalaki nga nakita sa CCTV isulod sa usa ka kwarto nga wala kay laing tawo. May grupo sa mga bugoy ilaha kining giukoy. May ni aray ug ni agoy. Ang dalaga ug ulit tawo dito sulod sa kwarto nagbuto-buto. Ang dalaga ug ulit tawo nagtuwa radi ay ug lato-lato. Ang maritis nga silingan wa gyud sila nahimutang kay naa sila'y nadunggan paoy ilang gipanitan. Nagsige sila ug li kay na ay nagpiti-piti. Gilabyog-labyog ang murag itlog. Ang dalaga ug ulit tawo dito sulod sa kwarto nagbuto-buto. Ang dalaga ug ulit tawo nagtuwa radi ay ug lato-lato. Nagsige sila ug li kay na ay nagpiti-piti. Gilabyog-labyog ang murag itlog. Ang dalaga ug ulit tawo dito sulod sa kwarto nagbuto-buto. Ang dalaga ug ulit tawo nagtuwa radi ay ug lato-lato. Ang dalaga ug ulit tawo dito sulod sa kwarto nagbuto-buto. Ang dalaga ug ulit tawo nagtuwa radi ay ug lato-lato. Lato-lato, lato-lato, lato-lato.